Kani ding adlaw no, so grabe jud ko kakalas og pinusing ani please lang. Kay ang gusto man gud ako mahitabo pag mulakaw ko is kailangan magustuhan jud nako ang ako ang outfit. Mao nang daghan kay pusing mahitabo usa makalakaw please lang. Kay karon man gud mga panahona is nagkatigulang nako. So di na ko ganahan mosuot og mga sanina nga pang sexy ba. Kay sa una man gud 20s pa kong mga edad, is ang ako ang mga gusto katong mga sanina nga pa nangahuman. Pero karon nga nagkatigulang nako, ang gusto sa nako mga sanina is mga simple na lang ba. Kana bitaw mara kag Maria Clara please lang. Mao nang tagalakaw nako is mga bungkag yun na ang ako ang sanina og pinili. Og kanid nga time guys no is graduation sa ako ang anak. Unya lagi ang napilian ako nga dress is black man. Sa dugay na kong pusing-pusing paminaw nako wa jud koy angay sa sanina. Pero wa na mo koy choice kay lagi hapit namin lalit aning mga panahona. Mao nang gibutangan na lang nako siya og belt kay para lagi na apo siya gamayng design ba. Unya ang akong hair wa pa jud ninduyog aning panahona. Kay ang gusto unta akong mahitabo is mukulot ang ako ang hair pero di jud siya mukulot aning mga panahona.